2025 atong iselebrar ang adlaw nga natawhan sa ato ang Ginoong Manluluwas nga mao si Jesucristo. Kung atong balikan ang ato ang kinabuhi kaniadto ug hangtod karon, makita nato kung unsa gyud ang pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Unsa siya ka pagkamatinud-anon sa atong matag usa ka kinabuhi. Kung atong balikan ang ato ang mga naagian sulod sa pipila ka tuig sa ato ang kinabuhi, ang Dios kanunay nga nagmatinud-anon. Bisan og kita dili matinud-anon ngadto kaniya, ang Dios kanunay nag-atiman, nag-amuma ug nagahatag kanato sa dugang lugway sa ato ang kinabuhi. Niining bulan sa Disyembre atong iselebrar ang Pasko. Atong hinumduman nga ang Dios nagpakatao dinhi sa kalibutan alang kanato, sa paghatag kanatong kaluwasan, sa paghatag kanatong paglaom, sa paghatag kanatong kagawasan gikan sa atong mga sala, sa paghatag kanatong bag-ong kinabuhi. Diha lamang kang Ginoong Hesukristo nga atong Ginoong Manluluwas. Ang Dios nagpakatao dinhi sa kalibutan alang lamang kanato. Ang katuyuan nga kita maluwas gikan sa atong mga kasalanan. Busa mga igsuon niining bulan sa Disyembre atong iselebrar ang Pasko uban ang pagpasalamat diha sa atong buhi nga Dios nga pinaagi kang Ginoong Hesukristo nakabaton kitag kinabuhing walay katapusan sa atong pagdawat kaniya sa ato ang kasing-kasing ug sa pagkinabuhi nato diha sa iyang kabubuton. Ang Dios kanunay nag-atiman kanato sa tanang panahon, sa matag adlaw, sa matag oras, sa matag minuto ug sa matag segundo sa ato ang kinabuhi. Ang Dios wala gyud magkulang sa pag-provide ug sa paghatag sa tanan natong gikinahanglan. Busa niining Pasko atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios. Atong ihatag ngadto kaniya ang tanang dungog ug himaya. Atong ihatag ngadto kaniya ang pagpasalamat nga angay lamang kaniya. Bisan pa man sa mga pagsulay, luyo sa mga kasakit, luyo sa mga kabalaka, luyo sa mga kahadlok, luyo sa mga pagduha-duha sa atong kasing-kasing, ang Dios kanunay nga nagmatinud-anon nga ri kanato. Makasagubang man kitag mga problema, apan ang Dios nagasaad nga kung kanunay kitang magduol diha kaniya, ang atong mga problema makabaton ug kasulbaran. Busa ang akong mga pag-ampo nga kita magpadayon, magpabilin diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Ug kung gani wala pa man nimo nabadawat sa Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi, dili pa ulahi ang tanan. Ug karon ang higayon, ang tama nga higayon nga dawaton nimo sa Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi bilang imong Ginoong Manluluwas aron nga maeksperiensyahan nimo ug ikinabuhi nimo ang Pasko. Ang Pasko mao'y nagapahinumdum kanato nga nagpakatao ang atong Ginoong Manluluwas alang sa ato ang kagawasan. Ang Pasko nagapahinumdum kanato nga duna kitay manluluwas. Ug ang Pasko nagapahinumdum kanato nga ang atong manluluwas andam nga mohatag sa tanan natong gikinahanglan kung kita magmatinud-anon nga moduol dinha kaniya uban sa pagpaubos sa ato ang kasing-kasing ug mapasalamaton sa tanan nga atong naangkon. Maayong Pasko ug malig-ong bag-ong tuig kanatong tanan. God bless us all.